Setyembre 15, 2024. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadto sa mga balangay sa Cesarea Filipo, ug samtang naglakaw sila iyang gipangutana ang iyang mga tinun-an, "Kinsa man kuno ako sumala sa mga tao?" Mitubag sila. Ang uban miingon nga ikaw mao si Juan Magbubunyag, ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias, ug miingon pagayod ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Nangutana si Jesus kanila. Ug mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. Unya gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa kabahin kaniya. Unya gisuginla ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tao ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudeo, ingon man sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Gisulti niya kini sa iyang mga tinun-an sa walay lipod-lipod. Tungod niini gipahilayo siya ni Pedro sa uban ug gibadlong. Apan miliso si Jesus ug mitan-aw sa iyang mga tinun-an, unya gibadlong niya si Pedro sa pag-ingon, "Pahawa, Satanas, ang imong hunahuna sa tao, dili sa Dios." Unya gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iyang mga tinun-an ug miingon siya kanila, Kung buot ang usa ka tawo mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya ang iyang kaugalingon ug pas-ano niya ang iyang cross ug mosunod kanako. Kay ang buot moluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini, apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako ug sa maayong balita, dili mawad-an niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.